Kontrobersyal nga close-in bodyguard ni kanhi Cebu City Mayor Tomas Osmeña ug Mayor Elekaron nga si SP1 Adonis Dumpit subling mobalik serbisyo pagka-pulis sugod karong Miyerkules. Si Luan Mirondina sa report. Sa pagabot unya ni SPO1 Adonis Dumpit sa Subo karong Miyerkules, sa Regional Personnel and Human Resources Division siya gikatakdang mo report. Wala pa'y gipagawas nga direktiba si PRO7 Director Chief Superintendent Patrocinio Comendador kung asa idistino si Dumpit. Once the documents are received, then it's deemed to be back into the service unless again there are other hindrances to his reinstatement. Si Cebu City Mayor-elect Tomas Osmeña, may padayag na sa iyang plano masubling kuhaon si Dumpit, isip close-in security sa iyang paglingkod na unya sa katungdanan. Si Dumpit, kinsa kanhi sakop sa Special Weapons and Tactics kung SWAT, ang close-in security kani adto ni Osmeña sa dihang siya pa ang mayor sa Dakbayan. I see why not kung ibalik siya sa Cebu City where he is familiar with the working environment. As to the decision if he goes back to perform duties at the City Hall, it's the discretion of the City Director. Gihulagway sa PRO7 Director nga usa ka dakong asset sa Cebu City Police si Dumpit tungod sa daghang mga nasikop ni ini nga mga kriminal. Si Komendador, ang Cebu City Police Office Director, dihang nadistino pa sa Dakbayan si Dumpit. Sa akong nakita ka Dumpit, working with him even when he was P1 because I was their actually trainer during the scout days. Kita ko nga yang hardworking and at the same time the courage to perform his job. Mas mahiman na kaysa naatid ang pulisan nga gusto lang mag-type sa makinilya o sa computer. Kapina sa unom ka tuig nga nabilanggo si Dumpit human makonbikto sa kasong homicide niadtong Agosto 2014 apan naabsuelto siya sa kasong administratiba. Gikatakda siya makagawas gikan sa Leyte Regional Prison sa Buyog Southern Leyte human makapiyansa karong adlaw. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.